Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Ang pagtagad mahigit tundugan mga iskutanan ro nga buntaga atong kauban ro buntaga mahigala usab atong station manager sa 93.9 IFM ni astong pikas mahigala nga announcers booth si DJ Boy K karon wa ron si DJ Lino kay dunay importanteng gilakaw sab karon og ugma kuno ang importante kayo nga lakaw ni DJ Lino basig kwanto baka to mag-MC mahigala kay kanunay laban islang dunay mga rakit-rakit sad unya kuya ones DJ Lino mo MC kay mo kanta pa gyud na katong Santon Herbal Capsule talaning agi katawa mga kagilaan pero speakers bahin ato sang balikan tong sa kwan daghan tay mga issues nga tong hisgutanan mahigala pero bida makalilisang mga ito nahitabo sugod gahapon lima ka ang tao ko sa sugod na kaingos na og kanang buhawi kay bundak mang uwan nga kwan kwantay mo atong sa Katmon sa bitaw nga busay hinuon to pero ang pagbusdak sa tubig anod sila ang kanay may gala busdak ang tubig 30 kabalay mga kaigalan ang apektado ngano man to nga kalit man kayo nga pag pusdak sa tubig kagahapon. Nastong linya ron ang atong weather specialist sa Pag-asa Mactan atong mahinabi may gala si Jumar Iclarino ni astong linya ron atong pagtaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Jumar Iclarino, mayong buntag sir live taron sa DYHP Aramen Cebu. Pwede ba na mo hibawan unsa tong hitabo kagahapon sa sugod sir Cebu? Unsa ba to? Buhawi to or ngano man tong kusog man kaayo ang pagbusdak sa tubig? Yes sir, good morning Attorney Rufel og sa atong tanantig paminaw. So atong explain muna atong weather condition gahapon. So ang atong weather system is tinatawag ang axis o yung tinatawag natin na Intertropical Convergence Zone, that is ITGZ na adiri sa Visayas. Pag ang ITGZ makamugna kini tinatawag nato na mga localized thunderstorms. Katong nahitabo kahapon, nakita nato sa atong Doppler radar na ay mga thunderstorms na nahitabo mostly diha sa may sugod. So nakita nato that is severe thunderstorms and so far wala pa tay mga pictures or videos or evidence na ma-proof natin na buhawi talaga, na ay buhawi na nahitabo diha. Pero sa atong record diri sa atong mga sensors, automatic rain gauge, natay rain gauge diha sa may Katmon na duol sa sugod, naka-record ng 68 millimeters of amount of rainfall or equivalent kini sa 340,000 ka-barrels per square kilometers. Yes, sir, Attorney Rob. So mauna sa may karainan ani si buhawi Jumar? Yes sir, pag sinabi na pag tinuod katong gisulti nila na sila nakita na buhawi, so one of the characteristic na that is severe thunderstorm. So ang thunderstorms dili lang siya dili sa general thunderstorms but severe and thunderstorms. Ang buhawi, sir, ang pinaka-impacts niya is kusog na hangin. Usually, ang buhawi na ay kining tinatawag nato na wind speed, moabot ka na siya sa 108 to 504 kilometers per hour. Kana siya kakusog ang hangin sa buhawi. And aside from the hazards ng severe thunderstorms, daghan pod kinindala na heavy rains o bundak na uwan. Aside from frequent lightning, and posible po din tinatawag natin na pag-ulang ng yelo or yung mga water spout, yung tinatawag natin na alimpuhos sa dagat. So kining severe thunderstorm sa atong weather condition kagahapon mao ni ang mga mahitabo gid posibilidad kay ang mga tawo magsusugod kung sila mo describe mura kunog dunay baldes tubig bagi pusdak sa ilang lugar. Mao may ilang description. Yes sir, and actually nakita po nato sa atong Doppler radar na talagang baga ang pangano dili lang sa sugod but na-appeal sa ang mga nearby municipalities like Katmon and other nearby areas. So dagko ang thunderstorms so ma-consider nato na severe thunderstorms and that is justify man sa amount of rainfall na na-record
sa atong sensor sa rain gauge. So talagang kusog ang mga pag-uwan na hitabo diha sir, and posible na magsabay-sabay na ay buhawi na ay kusog na uwan. Kay lahi man ang uwan bitaw sir nga inanay ba murag binabay matupas mga katiguan nagbabay ang uwan hinay pero kadugayan mo baha gyapon napoy linaki nga uwan pusda kayo o nya paspas kayo ang pagbaha pero dali lang mo undang pero kagahapon mura man og kananaang lahi gyud siya lahi sa dili sa binababay dili pud linaki nga uwan murag gyud lagi pusdak nga tubig gyud nga pila ka baril nga kalit nga pagkapusdak. Yes, sir. That is the characteristics of the severe thunderstorms. So, dili sa ordinaryong thunderstorms, but severe thunderstorms. Actually, natay mga gi-issue ng mga thunderstorm advisories diha sa mga affected areas. So naka-issue ta ni kagahapon di ay? Yes, sir. 5 p.m. Nakita nato sa atong pinakakusog na uwan is 5 p.m. sa atong record. Kadto na hitabo sa una sir, mahinumdum man ta 1991 kadto na hitabo sa Ormoc nga buhawi man kuno to nga pitidaghan ng patay kay mikalip nagpusdak tong bulog sa tubig grabe kayo. Unsa to buhawi to sa may kalainan ana sa kinikaron sa sugod? Katong if we back, so that is we back pa nato sa atong mga historical records. If katong nahitabo diha sa may Ormoc, actually that is kusog na mga pag-uwan. So far dili ko pa mo compare, that time wala pa man akong hawak karon na history of record katong 1991. Pero karon sir ang akong masulti diri sa sugod, ang nahitabo diha talaga is severe thunderstorms, and dagan siya o heavy rains talaga. Actually dili lang heavy but makaabot sa as intense to torrential rainfall. So kanang yes sir, kanang intense to torrential rainfall, posible ka na maka-landslides if kanan nahitabo katong 1991. Usa kay ngano ka sir nga sa tanang lugar dinhi sa Cebu, ngano ang sugod may naigo? Unsa man dunay mga factors anay nga duol sila sapa, duol ba kag dagat, ang ila ba kang structure nila maoy kwan? Kay sa tibuok lugar nganong makayon ka mga grabihan no sa kadako sa Cebu nganong didto gid ka tugpaning daw buhawi Sir Jomar? Actually sir, dili ta maka-conclude na diha lang sa Cebu, sugod na hitabo. Actually naapod mga lain na part ng municipality diri sa ato sa Cebu na nahitabo, like diri sa Mandawi, meron na tayong cases ng mga buhawi and other parts of the municipality sa Cebu. So daghang factors sir ang posibleng maka-develop o makamugna kini mga thunderstorms. Unang-una, if natay mga mountain areas o mga bukid areas diha, and dool ta diri sa dagat, so tinatawag natin na daghang mga moisture, so paspas makamugna kini mga severe thunderstorms. And if ang area nato is vulnerable areas, ilabi na katong gisulti mo ato ni Rofil na dool ta sa sapa, so pag kusog ang uwan ni bundak, so possible maatil ka sa mga flash floods. If naaman ta sa vulnerable na landslide prone area, so maatil sa mga hazards o impacts ng landslide. Ang nagkalisod man ko ni Sir Jomel, no? Kay lahi man ka ng uwan-uwan bitaw nga binabay nga inanay ba makabantay ta nga mo insaka ang tubig, but ani kung paspas kayo mura makuyawan ta. Sama ba atong nahitabo bitaw sa Katmon? Di ka nakakita ka tong drone nga drone nga kuha sa footage. Naman gani ko sa kong FB page adto nga nangaligo sila sa sa Busay dito sa Katmon. Unya pagpangaligo na kalit ang pagbulog sa tubig na wala mo abot pila ka wala siguro 2 minutes, paspas kayo. Unya, anod sila. Inana bitaw, unsa man yung mga explanation kanya na Sir Jomar? Yes, sir. So, that is same gihapon, sir. Severe thunderstorms, ang mga thunderstorms ang nahitabo diya sa Katmon, katong Katmon case, nakakita man ako sa video. Actually, na ay mga kusog na pag-uwan diha sa bukid areas. Okay. So, one of the mga witness na diha sa may areas na nahitabo ang drowning is wala day uwan o taligsik. Actually, ang kusog na uwan diha sa bukid area. So, naturally, by the law of the nature, pag kusog ang uwan diha sa bukid, munaog man ang tubig paubos, naaman dira sila sa, mas ubos sila sa bukid sa katong sa falls. So, kusog ang uwan sa bukid, ang tanan na uwan diha sa bukid, munaog siya padong siya diri sa pinaka low-lying areas. So, musaka po ang tubig diha sa may falls, and pag kana ang atong bantayanan, dapat natay mga warnings o natay mga advice diha sa mga ilabi na sa mga falls area, tourist spots. Mura man gud tuog ka na lang walay uwan-uwan ba murag wa lang murag wa gyud init-init lang klaro gani ka sa drone at footage ka to nakuha
nya kalit ang bulog sa tubig sa tupa dito sa bukid. Sige na tong uwan adto, Sir Jomar, o kalit na pod kaayo ang uwan nga paspas sa kaayo niya paspas ang pagbulog sa tubig. Yes, sir. Nakita nato sa atong radar, almost 1 hour or more than 1 hour nag-uwan na sa bukid. That Aha. justify man sa atong Doppler radar na naapod mga heavy to intense rains na nahitabo diha sa may bukid sa Katmon area. I see. So kadtong hitabuan ay wala to makabantay sa nangaligo di sa Busay, sa falls diri sa May Katmon, pero dito sa bukid base sa inyo nakita sa inyong monitoring sa Pag-asa, sige nang uwan dito. Yes, sir. Sige, nag-uwan. And Aha. actually, 1 hour before, nag-issue na ng mga thunderstorm advisory diha sa may Katmon area. So kadtong panahon na nga daanod tong mga kuan sa Katmon, naka-issue na pud mo adto og weather advisory nga dunay Yes, sir. thunderstorms. Advance, sir. Nag-issue na ta advance 1 hour before. Aha. Nag-issue na ta advisory. Gi-advise na nato ang Katmon na atil sila sa advisory nato na naayon mga mahitabo na thunderstorm within 1 to 2 hours. So before that, bago mahitabo ang incidents. So matod nimo no akong gisundan ng imong gisulti nga severe thunderstorm kagahapon Yes. nga dunay frequent lightning no kagahapon matod nimo. Now kini bang frequent lightning mao ba ni sumpay ba ni sa nahitabo sa Kambinukot gahapon nga dunay kilat nga niigo sa balay og nasunog kining balay dito sa Kambinukot? Yes, sir. So, severe thunderstorms, akong gisulti ganiha, apil na diha ang heavy rains, kaya tinatawag natin mga buhawi, water spouts, hailstorms, kusog na hangin, and kanang mga frequent lightning sad. Oho. So, Kay kagahapon ko sir, kining balay sa Kambinukot gireport sa mga reporter po Laurorong Baguhay lang na igo sa kilat sunog yun ang tibok may gani kay wa diha ang tagtungod. Yes, sir. That is part of the thunderstorms gihapon, sir, sa atong kanang mga hazards o impacts ng thunderstorm. Aha, so kadtong inyong report kagahapon nga naay warning thunderstorm, kini delikado sa mga bulog sa tubig, ang volume sa tubig nga iyang ibusdak o iyang ang mga kilat delikado kayo. Yes, sir. Actually, everyday nato gisulti na padayon ta mag-monitor sa mga atong thunderstorm na advisories in kini mga impacts na daghang mga impacts o hazards ang dala ng thunderstorms. And usually, kahit na maayong tempo ng panahon for weather, na ay tayo mga kalit-kalit na mga ma-develop na convective clouds, usahay ma-severe, like katong gahapon na nahitabo sa sugod. Kining sa nahitabo po sa Kwanser Kambinukot kagahapon kining nga balaya akong gitan-aw dili ba ingon nga Yes. made of light material siya may pagkabunggalor simentado pero pag igo sa kilat sunog gid siya. Kung wa ta malimot sa tong leksyon ano sila pila ba kabultahe gyud ang ipusdak nga kilat nga makasunog magbay. Actually, sir, ang one strike of the lightning, so if I'm not mistaken sa mga theory, is at around more than 100,000 ka-volts kana ang usa ka strike ng lightning. So mo na nga igo gyud makasunog sa balay. Yes, sir. So, actually, mga puno po, sir, pwede niyang sunugin and mga other materials pwede po masunog ng lightning. Mm-mm. Sir, kinini ang sa daghang mga lugar kadtong balaya gyud mo makaingko ba pastilan unsa bay sa taon tag-iya nga nganong kadto may naigo sa kilat og ngano ka no pero kana ba makaingon ta makapangutana lang ta pero sa pikas bahin sa science ngano ka nga naigo ni kilat ni balaya di ba tungod sa di ba factor ang iyang lugar basin dunay duol nga sapa or dunay duol nga bukid nganong kana may ig-unonon sa kilat inana nga mga lugar panalitan unsa may explanation ka ni sir sa sinsya? Yes, sir. So, unang-una, kailangan natin mga factors. Una, if the investigation asa dapit ang thunderstorms. So, una-una, the location of the thunderstorms o location ng convective clouds and kanang balay ba is na-advance sa taas o nasa elevated areas. Pag ang balay na sa elevated areas o siya ang pinakataas, so siya ang first na maigo og kilat. Mhm. Kay doon na ba'y lugar sir, kung naman tayo mamunod na lugar nga, murag suki man kay kilat, panalitan kining Guadalupe, pila na namatay anak nga, maigog kilat ba, dili ka na faktor nga, doon na mag-sapa din ha, tingali og, nga na may, maugi do uluron sa kilat ba, or baka gusto ang kilat ni anak ba nga kuan, ma-explain ba ka na to sa science nga, kanay nanang sapa, na magibangaw ka na, o magbangaw na ka na bang rainbow, na maginayin anak, no? Pero, kining kilat, ma-explain mo na to, nga nganong, namin mga lugar nga suki kay kilat. So in terms of lightning climatology, sir, so wala pa ko makakonclude na diha sa example diha sa may Guadalupe ang pinakadagang maigog kilat, pero actually sa other parts of sa atong nasod and dili lang sa Visayas daghang pud mga nahitabo na mga lightning incidents. So that is so far diha lang siya na that is na daghang pang mga factors na diha na igo ang
lightning diha sa may Guadalupe. Kining kuyaw kaning nga hitabo kagahapon sa Kambinukot nga ang bahay gyud sunog gyud pati pagkasunugan niya dako Yes, naman ang balaya nakita nako sa mga pictures o sa mga videos no kay send nako diri kada bang kuyawan ta ba nga ngilngiga da skilat no nya ano ba unsa may do na bay pag-study anis pag-asa sir nga asa ba ta dapit magbahay unsa bay kalaki ni hay ba ta dapit nga angayan nga magbahay nga di ta maigog kilat or unsa ba? Na may mga precautionary measures sir pag na ay thunderstorms automatically na ay dala na hazards na lightning. So if na ay lightning, natay mga gisulti na mga lightning precautionary measures. If naata sa balay, automatically we have to shut down or turn off our main switch breaker. So automatic para dili na tama ang current ng lightning dili na mag-flow sa atong balay. And napad mga dili ta mo gamit o dili ta mo hawak sa atong mga metals o kini mga katong mga pipe, mga water pipelines because water is the best conductor ng electricity. So delikado na siya and avoid use of mga telephones, cellphones and kini mga watching TV. So delikado gihapon because ang antena naa sa taas ng balay. So padalitan og dunay mga kilat-kilat kinahanglan ato paungon ang plangka, paungon sa ato mga television Yes, o sir. kana mga cellphone di lang sa magamit-gamit. Yes sir, that is atong pinaka safety precautionary measures na dapat gawin. If na ay mga thunderstorms, ilabi na ang severe maski dili severe ordinary thunderstorms diha na i-practice nato ang kanang ang mga safety precautionary measures related sa lightning hazard. Imatod nimo kung elevated ang balay delikado siya may pinakataas diha nga balay siya may maigo. Now kini mga building sa tag-as ra kayo, delikado maigo ni although sa tunay ba ando na mga lighting arrestor nga gibutang ana Yes. kanang ato mga buildings nga tag-as. Now Yes, sir. pwede ba na sa ato mga balay mamutang sa tag mga lighting arrestor dili ba na mahal? Sir Jumal do na ba ka idea og pamutangan ta lang na pero dili ta maigo sa kilat pero basin ba og mahal po na? Oh, actually sir, may pagka-expensive po ang mga lightning arrestor. So actually mga companies actually lahat ng mga companies, mga buildings na may mga lightning arrestor. Pero mag-invest talaga sir if gaganahan sila na magbutang og mga lightning arrestor. Okay, kini mga building nga tag-as doon mga lighting arrestor pero mag-afford magud sila kay mahal man kaayo na pero upanlit kini mga balay-balay lang ba nga makuyawan sa ka nga delikado maigo ka kilat mamutang tag lightning arrestor or wa ba kay maka imbento na nga makakuha tag bubarato baka makuha ba ka na to sa Shopee baka o sa Lazada. Possible sir, if naay na mga invento na mas cheaper na price of the lightning arrestor, mas okay sir na pang tinatawag natin na pang household application. Ang household application ba way na kauna-huna ana? Oh, correct na siya sir, mas maayo ka na ang atong mga innovations ba. Oh. Pero so far ang atong lightning arrestor diha sa mga companies, mga buildings because studyhan man ang tinatawag natin na if ang imong equipment is mahal kaayo, so you have to invest na maging safe siya, magbutang og lightning arrestor. Bitaw kay padalitan og imong balay pa tanas bukid, butan ta lamang unya dili man na building pero kana tag barato ba lang ka-afford ba ta? Yes, sir. O ba kay makunahuna ana nga kana maka-order na ta sa Shopee ba or sa Lazada ba ka? Yes sir, mas maayo if sir, na ay mga lightning arrestor for household application. Oo. May tag ni makunahuna ana sir within sa inyong circle din ha. Kamo mainyo maning kuan jud, inyo maning area. May tag ni Yes, sir. makunahuna ana. Yes sir, apil na po ang atong pinaka-mother agency, the Department of Science and Technology. DOST sir. Possible sir, possible na. Oh. Sir Jomar, salamat kay sa paghatag panahon nato diri sa DYHP. Okay, sa penso, good morning sa Tanang Tigpaminaw. Padayon ta mag-monitor sa atong mga latest weather update. Okay, good morning. RMN Exclusive. straight to the point. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pilags pagingon. Sa tanang panahon sa tanang higayon, dalagon ng Diyos, may buntag Pilipinas, tatak, RMN. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.